Kapin sa 7,000 ka mga lugar sa Pilipinas ang makabenepisyo sa proyektong libreng wifi sa Philippine government ug ang Cebu mao'y unang prioridad sa Visayas. Si Monchito Ibrahim, Deputy Executive Director sa Department of Science and Technology Information and Communications Technology Office, nibutyag nga karong Hulyo ang 1.4 billion pesos nga kantidad sa libreng wifi sugdan sa pipila ka mga lugar sa Cebu, kauban sa Metro Manila ug Davao City. Advance kini gawas sa gikatakdang schedule sa pagpatuman sa free wifi sa hinapos nga mga buwan ning tuiga. Dugang ni Ibrahim nga sa maong inisyatiba, prioridad ang Class 3 ngadto sa Class 6 ka mga munisipalidad. Pinaagi niini, mas daghan ang mga Pinoy sa rural areas ang mahatagan og oportunidad nga makagamit og internet. Ang average internet speed niini anaa sa 256 kilobytes per second ug 200,000 ka mga users ang makagamit niini. Ma-access kini sa mga pangpublikong mga lugar sama sa plaza, park, seaports ug mga tunghaan. Matod ni Ibrahim nga base sa mga research, katunga lang sa tibuok populasyon sa Pilipinas ang adunay internet connection. Nagkanayon kini nga ang gobyerno nag-target og 99% national connectivity sa umaabot nga mga tuig.